Cagayan de Oro Bulk Water Supplier Incorporated o COBI nagpagawas na og official statement kalabot sa ilang gipagawas nga notice of disconnection sa Cagayan de Oro City Water District. Gipamugos gyapon sa COBI nga kinahanglang bayaran sa COWD ang ilang utang. Ani ang report. Adlawng Miyerkules, March 5, nagpagawas og official statement ang Cagayan de Oro Bulk Water Supplier Incorporated o COBI sa ilang pahayag kalabot sa kapin 400 billion pesos nga utang sa COWD. Base sa ilang pahayag, ilang gibarugan nga kinahanglan musubay ang Cagayan de Oro City Water District sa ilang obligasyon sa kontrata nga ilang nasabutan niadto pang 2018. Kini mao ang saktong pagbayad sa ilang nasabutan base sa kontrata. Matod sa COBI nga ang kalangan sa pagbayad sa COWD sa ilang mga balayronon naghatod og problema sa ilang buhatan, ilabi na nga aduna sab sila mga obligasyon. Gawas nga delayed ang pagbayad sa COWD, kulang sab kuno ang ilang ginabayad sa nasabutang cubic rate per meter. Subay kuno sa bulk water supply agreement kung BWSA nga nagsugod niadtong January 2021 hantod karong tuiga, kulang ang ginahatag sa COWD matag tuig. Pagpasabot sa COBI, ang mga automatic adjustment sa rate nga ilang ginapatuman nahisubay kuno sa inflation og presyo sa mga materyales nga ginagamit sa ilang operasyon. Gipamugos gyapon sa COBI nga bayaran sa COWD ang ilang mga balayronon aron magpadayon pa ang ilang pagsupply og tubig sa tanang residente o establishmento sa Cagayan de Oro City. Apan daan ang gipahayag sa COWD nga wala sila nalapas sa bisan asa nga probisyon sa ilang kontrata. Ugma, adlaw nga Huwebes, nakatakdang ipahigayon ang special committee hearing sa Cagayan de Oro City Council aron hisgutan ang mga posibleng solusyon sa problema sa COBI o COWD. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.